higala, mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabihion o Diyos, sa gihapon kami maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat sa mga kahigayunan nga gawas nun pa nga ikasulti sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Tuguting nga kini nga programa imong mapanalanginan nga unta o Diyos mahimo kining instrumento pagdala og mga kalag diha sa imong tiilan. Ang mga nagapaminaw tuguting hatagan mo silang special nga pagtagad. Din pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan og sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo og aron usab sila Ginoong Dios andam unya sa adlaw sa imong pagbalik. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug among lauman nga among madawa tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Kanini ang nata nanay ato ning kuan. Good eves kaninyong tanan dinha sa istasyonan sa radyo Pastor. Dugay naggid mi nga naminaw sa inyo ha, og amo gyud na sure ang dako nga kalainan sa inyong teachings og sa teaching diri sa amo nga simbahan. Ang mga mabati namo sa inyo amo i-record unya amo pod ipabati sa among pastor. Doon na lang gyud pagkabuutan ning amo nga pastor kay ingon niya kita parihata og cellphone, magsigi ta og upgrade. Kana lang sila diha sa radyo mo'y nauna pag-upgrade kay adlaw-adlaw man na sila nagsangyaw. Ato ra gihapon na makabot kanang mga bahina sa sunod nga mga something's missing pa. Unsa ni basta ingon niya salamat kayo, no? Dili ta ni ana kanang hunahuna sa pastor, dili ta ni ana ingon nga ma-offense, no? Pero ang tinuod pagasulti dinhi sa atong programa, pipila naman pod ka mga pastor gikan sa laing pundok nga nangakabig sa pagpangalaga diha sa Ginoo, no? Kundi dili gid na layo ang kamaturan alang nila na alay ubang mga pastor nga tungod na lang gyud sa garbo bisag nakasabot na sila magpabilin gyud kay pastor gud sila unya ang ilang dipinsahan ang ilang mga membro. Pero maini sila kay di gid magpalaki-laki, dili ba saipon ang hubad sa Biblia ang ila o kung sa ilang naabot mauro gyud na di ba gyud nga magpa palaki-laki sa mga pangatarungan nga wa na sa kamatuoran kay lagi ang gidipinsahan ang mga miyembro. Pero kanang tanan naabot ra gyud na nasangko na sa mga mata sa Ginoo. Okay, last text nga ato nga basahon dinhi. Maayong gabi kaninyo sir. Ang amo pangutanam dinhi. Kani dili lang usa nato ni kuano no kay naa na may pangutana nga ato nga
hibalo atong gitiksan nga tubagon. Okay mga higala, tuning kuan sa dili patamo adto sa pinaka main portions tong programa, mas may siguro matan-aw na to Brother Sao nga to ding monitor. By the way, dili na to ikauban karong gabi na si Brother Libby tungod kay duna siya Bible study, nag-text siya kaganina. Unya nagkakataon lang gyud siguro nga kining mga oras sa atos programa sa radyo maopoy napili sa Bible studyan nga mag-Bible study. So as of now, ang inyong madungog o mabati, duha ra mi diri si Brother Isao o ako, unya ato ning tagaan gihapon og inunta atong tagaan ba sa naandan nato nga pag hatag dinhi sa ato nga programa og mga panahon, mga tubag sa pangutana. Apan sa dili pa, mas may siguro Brother Isaw nga imo usa na matan-aw diha nga atong monitor aron ta kay bawg diining dapitas kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John og maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsunan og mga kaigalahan, mga suking tigpaminaw na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast, doon na natay mga mensahe nga na-receive din niya sa ato ang monitor. Niya Brother Robin Dilantar de la Piña. Mayong gabi mga kapaglaom. Niya subs Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby ug sa kaigsuunan nga nagsunod ning programa. God bless. Niyasab si Brother Elmo Dam Flores. Good evening nyo diha Brother John, Brother Isaw ug sa tanan na minaw karon. God bless sa tanan. Niyasab si Dr. Konkon Lubitanya. Maayong gabi Kuya John ug Brother Isaw. Maayong gabi sab nimo diha Dok. Dok, maayong gabi nimo diha Dok. Thank you sa pagbiyo karong gabi una Dok ha. Kumusta mo tanan diha? Diniyasab sa tong Pikas monitor ato sab nakita nga nakig-uban og nagsunod kanato sila si Sister Lovely Dihito watching from Malabon City. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad. Niapod si Brother Ronaldo B. Bragat. Niapod si Brother Julius Serino. Niasab si Sister Chini Doktora Langgido 5 watching from Medellin. Niapod si Sister Analisa Arabis. Niapod si Sister Florida Sigarino. Niasab si Brother Ivar Langgido. Niapod si Sister Jovelyn Idar Disabili watching from Consolacion. Niapod si Brother Basilio Notarion Jr. watching from Tambungon. Niapod si Brother John Michael 5. Niapod si Sister Ruhama Flipo. Niapod si Sister Teresa Cordoba. Okay, Ma'am Ruhama, maayong gabi nimo din ha, Ma'am. Salamat sa imuhang ingon ta paghatag og panahon sad sa ato nga programa. Ma'am, thank you so much no sa imuhang concern sa ato nga ministry. So sa pagkakaroon mo pa ni ang ato nga nakita nga nakig-uban og nagsunod sa ato ang programa. Alang sa pagpadayon sa itong programa, ang panahon ako'y balik diha kanimo Brother John. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Okay ta adto ta mga higala sa kinini ang pagtubag sa mga pangutana no. Dili gid ingong mga pangutana kay usara man gini pangutana ni ato ning tagaan og atensyon kining pangutana nga gikan kang Ramon Nuevo. Okay Brother Ramon, salamat jud kayo sa kinini ang imuhang gitext dire. O niya, salamat gyud Brother Ramon. O kung sa Tagalog pa, sana naman dagdagan mo pa ang unawa mo. Pun gyud ang imong pagsabot dinhis bala ang kasulatan. Pero gikalipay nako ni kining imong gitext, pero ang ako lang bot ipasabot Brother Ramon nga dili lang gid pod ka muday hard bisan pas mga butang wa na gyud sa kamatuoran. Na magoy mga sinultihan sa uban ang among namatan og mahayag maulay amo nga pagkamatian. Dili ka mangkudiskumpiyado ni ana kay si San Pablo nagsulti man sa Roma 14:8 og sa ingon ni ana mabuhi man kita o mamatay man kita o mabuhi basta nga iya kita sa Ginoo. So kanang ingon nga kanina ang unsay namatag mahayag mo na lay pagkamatian dili na siya sayop kung kamaturan ang imong gibarugan. Pero kung
barug ka nga wa na sa kamaturan, mauman na'y problema. So ato ning basahon na Brother Ramon Nuevo, kining imong text diri, hope nga nakaplastar gyud mo maayo karon aron nga inyong batian gyud ang ato nga pagpasabot base dinhis balaang kasulatan, no? Kamo sir, kusog mo mangdaot sa RCC o sa Roman Catholic Church ni, pero wa mo'y utang na loob sa RCC kay kanang Bible nga inyo gigamit binuhat na sa Katoliko, dili pa mo mutuo nga ug mamatay ang tao dili mo adto sa langit. Asa ninyo ipaadto? Ramon Nuevo. Okay, daghang kaayong salamat Brother na Ramon, no? Ato ning balikan ang imuhang gi-text dire. Kamo sir, kusog kaayo mo mangdaot sa RCC o kon Roman Catholic Church, pero wa mo'y utang na loob sa RCC kay kanang Bible nga inyo gigamit binuhat na sa Katoliko, dili pa mo mutuo nga ang mamatay ang tao dili mo adto sa langit. Asa ninyo ipaadto? Ramon Nuevo. Okay, ato ning hatagan og pagtagad gyud, dako nga pagtagad ang imuhang gi-text dinhi Brother Ramon. Akong balikon na pod ang akong nasulti sa makadaghanang higayon nga kung magtuon o magsusita sa Biblia, wider, deeper, and broader. Kay kung dili nimo na himuon, bias man ka. Kay bisan pa nang imong gibarugan ug wa na nagkadimao, imo ra magyapon ng ipatigbabaw sa kapitulo dila bersikulo baba. Tan-awa ra god. Naay ka-text nako. Sayop ang uban kuno mga salin sa Biblia kay ang insakto nga salin sa Biblia ang New Revised Standard Version. So ako na nga giuyunan ang iyang gusto. Moto nga ningingon ko siya kay mauman kaha ni husto nga salin ang New Revised Standard Version, pero naagud ta ana nga kinini ang kuan mga Biblia kay kaluoy Ginoo nang leksyon man tag mga translation o mga salin sa Biblia, naay daghang salin o translation nga naa sa ato nga wa sa uban. Now, by the way, akong pasalamatan si Igsoon Efring Arsenal nga amot sis unsay apelyido sa imong bana basta kay nagkaila ta before Arsenal ka pa. Salamat nga gidad-an ko nimo ang Biblia sa imong bana, imong kuan sa ako gidala dire kay nya sa kadaghan sa inyong kaila ako pagyud maoy kuan kanana ang nahuna-hunaan ng inyong hatagan, and very very nice Bible, no? Nya nadagdagan na sad ang ako nga mga koleksyon sa Biblia, o nya nindot og gaig sudlanan og sa gitar pa nindot ang sudlanan sa gitar. Hasta ang gitar nindot. Manang salamat kayo Sister Efring Arsenal sa Biblia nga gidala nimo gikan sa sabrang inyo diha sa Hinoviba o kanang sa kuan Florida. Kay salamat kayo, Okay. May tungod nining hisgutan na imo Brother Ramon Nuevo nga matud pa nimo kamo sige mugdao sir sa RCC, meaning Roman Catholic Church. Ang tinuod Brother Ramon, ambot og kanus ami mahilom sa pagpasabot o pagpahinumdom nga kami wala mi manghilabot, igo ragyod ming nagpasabot. Sayod mo nga ang mga butang nga atong hisgutan diri gikan diha ninyo. Kung inyong ginahuna nga gidaot mo, kamo ra po'y nagdaot ninyo kay wa man mi diri amo nga topic gikan man sa inyo. Unya, amo lang gitagaan og atensyon tungod kay among gisulti kini nga programa based on the Bible ni, busa magbase gyud mi sa Biblia ang among mga tubag. Mabitaw sa ending sa atong programa mo ingunta, the Bible may hurt you with the truth but it will never comport you with a lie. Nga naman,
Kay ang Biblia pulong ni sa Dios ug gipanginsama ni og martilyo, gipanginsamag espada, mao na nga may panahon nga kung imong pamatian ang pulong sa Dios masakitan ka. Mao siguro ni ang imong giingon nga nagsige migdaot sa mga Katoliko ay wala. Ha? Igo lang mi nga nagpasabot. Ug lisod jud kayo sa tawo nga matured na diha sa Biblia, Brother Ramon. Ha? Ang tinuod paggasulti, ingnon ta na lang mahina, ha? Talaga ang utak sa tao ba nga mutuo nga ang Roman Catholic Church maoy nagbuhat sa Biblia? Kay kung ato nang tugutan apan dili nato uyunan nga ang Katoliko o Roman Catholic Church maoy nagbuhat sa Biblia, na, kung imong tun-an pag-ayo ang Biblia, inyong gikontra ang mga butang nga isulat sa Biblia nga giingon ninyong kamo mo'y nagbuhat, kamo mo'y nanulat. Pero kung atong basahon lang yun din sa Biblia, tanawa o sa ikaduhang Timoteo 3:16 gingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Wala gid mag-ingon nga ang tibuok kasulatan gituga sa Roman Catholic Church. Dinhi pa lang niining puntuha, Brother Ramon, supalpal na mudaan. Kaso lang dili mangyudsad pud hinuon mi ni ana, Brother Ramon, matingala o mahibulong tungod kay ngano daan na magyud hunang-hunaa ka lang gud sa inyong mga pagpangangkon nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church didto sa Jerusalem sa tuig 33 AD. Si Kristo mikayab sa langit 31 AD. Unyang inyong pamatuod nga si Kristo nagtukod sa iglesia Iglesia Katolika, ha? Roman Catholic Church sa tuig 33 AD. Unya, bot bang sabton nga ni anang panahona, ha? Balig inunta mga duhaon pa lang katuig si Kristo sa iyang pagbalik kayb sa langit. Unya, pagka 33 nimbalik sa dinis kalibutan aron tukoro ng simbahana. O muna nga ug imo gyud ibutang nga mamatyud ka na, Brother Ramon, lisod gyud nang mga matuuhan ka na nga mga issues. Labi na nga issue lagi kanang inyong giingon nga kamo mo'y nagsulat ni ining Biblia. Ha? Insulto mag-ayo na sa Ginoo. Ha? Blasphemous man na. Pagpasipala na sa Ginoo ng inyong gihimo nga murabag kanunay ninyo nga obertikan ang Ginoo. Tanawa ang igpapahulay sa Ginoong Sabado, giilisa ninyog Domingo. O tanawa lang og unsa, ug kun kamo mo'y nagsulat sa Biblia, tanawa ra gud. Daghan kaayong mga nasulat sa Biblia nga maalkontrahan mo, maigo mo. Kung atong basahon dinhi tugote, Brother Ramon, nga ako ning basaho dinis the Living Bible sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Akong basahon niya kung unsay gisulti dinhi. Pamatii, Brother Ramon, uban sa tanang naminaw karon. Nag-ingon dinhi the whole Bible was given to us by inspiration from God. Sa di pa ninako tiwason og basa, Brother Ramon, unsa bay imong huna-huna og pagpamalandong niini nga ang gisulti dinhi niining mga bahina the whole Bible, ang tibuok nga Biblia. Kay naa may mga pundok ron nga ingnon pod ang mga inosente pa sa Biblia nga wa na nang daang tugon, ni anatas bag-ong tugon. Muna nga gingon ni the whole Bible. Pagwod nga the whole sa ato pa kinatibukan, dili na mohaom kanang pulong nga moingon nga ang daang tugon wa na na kay bag-o na ta, kay wa man na matawag og the whole Bible. Nagingon dinhi matud pa, the whole Bible was given to us by inspiration from God. Di nasango na. Kay moingon mo kamoy nagbuhat. Ang gipamatuo dinhi was given by inspiration from God. Wa magingon from the Roman Catholic Church. Nakuha ni mong punto, Brother Ramon? Unya, kung ato pang padayunan pagbasa, nag-ingon pag and is useful
to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It straightens us out and helps us do what is right. So kaklaro ni ini, Brother Ramon, nga ang tibuok kasulatan o tibuok Biblia gituga sa Dios. Ug kay gituga man ni sa Dios, gimugna sa Dios, imposible nga matuhuan nga kamo mo'y nagbuhat ani. Pamatii pa ang gisulti dinhi sumala sa Isaias kapitulo 34 bersikulo 16. Unya mga kusar bagid kadayon sa amo Brother Ramon nga magsigimig pangdaot. Wa nagpasabot rami, wa mi nang daot. Kay unsa bay makuha na mo og sigihan nagdaot ng Katoliko? May mamigbayran pod sa sige na mugdaot og mangdaot mi. Ang amo lang gipasabot dinhi sa Biblia lang. So klaro kayo, the whole Bible is given from God. O gikan ni sa Dios, dili ni gikan sa Roman Catholic Church. Pamati din sa Isaiah 34:16 mo ni gisulti Brother Ramon. Search the book of the Lord. Tanaw ha. So siha ang libro sa Dios. So kini siyang Biblia gitawag ni the book of God. Dili gid nimo the book of the Roman Catholic Church. No, that is a lie. Ngano man gipamatud-an gid ni nga kining Biblia iya sa Dios. Giilanig pulong sa Dios, dili pulong sa Roman Catholic Church. Nasabtan nimo, Brother Brother Ramon Nuevo. Karon mahitungod sad ni anang imong accusation nga matod pa nimo dili magkani mo mutuo nga ang patay moadto sa langit. Asa madain ninyo ipadto? Mo man ay imuha gyud diri sa imong kuano. Kini ang asa ninyo ipadto. Okay, Brother Ramon, balikon ako ha. Wala mituyo nga mangdaot og manghilabot, kundili ang amo lang ipahibalo ang pagpasabot. Og sayod mo nga kini nga programa based on the Bible ni, nagbase ni sa Biblia. Ang tinuod pagkasulti, Brother Ramon, kung sa Tagalog pa nga pagkasulti, yan ay isang kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-iisip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan. Nganong mahimulan ning mga bana-bana lang ni tao, nga inig kamatay sa tao moadto sa langit. Pamalando nga kuno nang pagtuuha o pagtulunana kung unsa magyud na katinuod. Unya sa unang mga panahon sa iimpatan nagtingog. Naay mga text nga ato nga ma-receive. Among gipahibalo sa dakong kasubo ang kamatayon ni. Unya ang iyang haya na akaron ihimua sa. Unya siya ilubong ni anang pitsaha o kini gipahibalo alang sa kasayuran sa tanang tagtungod o mga kadugog nga igsuon o gihangyo ang tanan nga nakabati ni ining panawagan sa paglitok og pipila ka mga pulong alang sa kaluwasan nga dayon didto sa langit sa kalagsan namatay. Kay mao magyud na ang paghuna-huna gud sa tao. Kay lagi kanang giingong mao'y namatan og mahayag nga inig kamatay sa tao muadto na sa langit. Kung kining mga butang nga Brother Ramon tinuod gani mani, kamo nalay pangadto ako dili na lang gyud. Imagine na kuno kung unsa gyud ka terrible kining mga butang nga. Sa inyo lang lugar, Brother Ramon, gikan kaniadto hangtod karon, ang usa ka lungsod nagsakop og daghang mga barangay. Ang mga barangay nagsakop og daghang mga sityo. Og unya hilabihan nagyong daghana ang nangamatay sukad pa kaniadto og karon. Kung ato nang tugutan apan dili lang gyud nato uyunan nga ang taog mamatay moadto sa langit, ang pangutana karon hilabihan ng daghana nga nangamatay bisan pa diha sa inyong lungsod ug syudad. Makita nimo kung unsa ka hugaw, unsa ka baho, usa ka lugar o dapit nga dili kaganahan nga mopuyo. Ngano man
gisayunan kabagod anang mga nangamatay. Pagkabaho naman ni anang langit ug imong huna-hunaon kay ang patay moadto na lagi ngadto sa ikamatay sa tao moadto na sa langit. Pero kung ang Biblia mo'y atong basihan kay sa atong gibasa kaganina, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga dunay kapuslanan alang sa pagpanudlo. So og unsay gitudlo dinhi sa Biblia mao ra gud nay atong sundon, dili kay magbuot pud tag ato, magbuhat-buhat pud tag ato og unya wa na mauyon sa kabubuton sa Ginoo. So asa man di ay sigon sa atong mabasa sa Biblia, hain man ang mga patay karon. Kung sa diha nga ang tawog mamatay, molangit na ba siya? Kung imong basahon ang Henesis Kapitulo 3 versikulo 19 nag-ingon, sa singut sa imong naong magakaon ikaw sa magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan ini gikuha ikaw kay abog ka og sa abog ikaw mopauli. Asa ang tao human siya mamatay? Mubalik siya dito sa abog. Kay kung imong basahon ang Henesis 2:5 nag-ingon, o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuy pa niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi, og ang tao, remember og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Unya sa 2:15 paingon sa 17 Henesis nag-ingon, o gikuha ni Jehova nga Dios ang tao og iyang gibutang sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan gawas ning usa sa pag-ila sa maayo ug sa dautan, dili gayud kamo magkaon ni ana ni maghikap, kay sa adlaw nga mohikap o mukaon kamo ni ana, mamatay kamo gayod. Meaning nga ang kinabuhi nga gihatag sa tao sa sinugdanan wala pa untay kamatayon. Apan ang tao milapas man, giisulti man na niya, mukaon silas bunga ni adtong pag-ilas maigdautan between good and evil, aw natural mga matay na ang tao. Pero sa diha nga ang tao inig kamatay na, asa man siya gud moadto? Gitan-awon tana ang inyong giila o gituhoan nga adtog langit. Akong balikan nigbasa, sa singut sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mo pauli ka sa yuta, tungod kay gikan kanini gikuha ikaw, kay abog ka og sa abog ikaw mo pauli. Dili di ay mo adto og langit, mubalik dito sa abog, kay ang tao gikuha giumol man sa Dios gikan sa abog sa yuta. Busa inig kamatay sa tao, ang tao moadto sa iyang gigikanan nga mong abog sa yuta, dili kay moadto og langit, dili kay moadto og laing kalibutan, dili kay moadto og purgatorio, dili moadto og kinto limbo. Karong panahona daw sa magsalimuang ang tao paghimo og mga pagtulunan o mga doktrina, nga ang pagtulunan og doktrina nga ikaluwa sa tao nasulat na dinis balaang kasulatan, pero gidumilian ang mga butang nga nahisulat og maoy gipili ang wa gyud masulat. Karon kung atong basahon gani ang tao mamatay asa balik didto sa abog sa yuta. Unsa pa kung imong basahon sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 20, mao ni ang gisultiyo ang mga Henesis, Isaias 3:20 mo ni ang kanini ang hisgutan dinhi sa balaan nga kasulatan kung unsay gi sulti dinhi o ato ning kanini ang makita dinhi kung unsa gyud ang gihisgutan dinhi. Matud pa dinhi nga kay kitang tanan, manigihisgutan ha? Kay kitang tanan, muadto sa usa lamang kadapit. Maning gihisgutan, muadto lamang sa usa kadapit. Ug kay sa abog ka gikuha, sa abog ka mo pa uli. Adto ra gyud sa usa ka lugar o sa kadapit mo na gihisgutan sa Ecclesiastes, 3:20. Ang Ecclesiastes 3:20 nagsulti gid ni ana
nga kitang tanan, klaro magkaining gihisgutan din matod pa din ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit, ang tanan gikan sa abog, og ang tanan mo pauli sa pagkaabog pag-usab. Sumuni ang pinakaklaro, Brother Ramon, nga gisultis Biblia, human ang tao mamatay, ang tao mo balik didto sa abog sa yuta. Mao ang gihisgutan. So kanang paghunahuna nga ang tao og mamatay moadto na sa langit, dili man na tinuod inyo ra nang mga doktrina og pagtulunan. Mabitaw na nga kung tinuod man Katoliko may nagsulat aning Biblia, nangasupalpal mo kay ang inyong gituhuan ang kamatay sa tao matug langit, pero sa Biblia mubalik man didto sa abog sa yuta. Unya kamo man kay nagbuhat sa Biblia di nasagpa hinuon mo sa inyong binuhat kung mao man gani ng istorya ha. Pero kung ato gyud lawakan ang atong hunahuna og pagpanabot, Brother Ramon, dili man lisod sabton ang kamaturan, dili pod lisod pangitaon ang kamaturan. Ang problema manggod ingon niini, kana bang mag-agad bata kung unsay ihungit, unsay itudlo sa atong mga pangulo, dili man na sala ang pagsunod sa pangulo. Pero kung ang gitudlo sa imo para sa imong ikalaglag, dili para sa ikaluwas, nganong imo pa man ang sundo nimo pangulo? Nga klaro mo na dili na pangulos Ginoo, iya na siyawa ang magtudlo kag tudluan ka og bakak. Karon ni ay proyba, Brother Ramon, nga inyong makita nga ang mga patay wala pa didto sa langit. Pamati iragod niyo sa panahon nga si Ginoong Hesus gilansang sa cross, misinggit siya, matod pa niya, amahan ko pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Consumatum est, ili lama sa baktani. Amo ni gipamulong ni Kristo. Karon kung imong tan-awon ang Mateo 27:50 hanggang 53, mao gini usa sa mga punto nga dapat nato pamalandungon, no? Nag-ingod dinhi, og si Jesus miusab pagluwas sa makusog nga tingog, og unya mitugyan sa iyang espiritu. Og tan-awa, ang tabil sa templo naggilis sa duha ka bahin, gikan sa taas ngadto sa ubos, og ang yuta mikurog, og ang mga pangpang nangasip-ak, og nangaabli usab ang mga lubong, og namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na, og sa nakapanggula sila gikan sa mga lubong, tapos sa ilang pagkabanhaw nangadto sila sa syudad nga balaan ug mipakita ngadto sa daghang mga tao. Pamalandunga kuno, Brother Ramon, kung ang tao tinuod pa nga inig kamatay niya moadto siya sa langit, nganong naa pa may mga balaan kung sa Spanish pa mga santos nga namangon diha sa ilang mga lubnganan sa pagka matay ni Kristo. Ug unya kung imong tan-awon, dako gyud kaayo ng kasaypanan ng inyong pagdahom nga moadtog langit ang tao ug mamatay, kay ngano man namangon pa mga balaan ni mga santos, namangon sila diha sa ilang mga lubnganan pagkamatay ni Kristo. Kamatuoran lang yun na nga ang mga patay naa pa sa ilang mga lubnganan. Pero pasultion mo, kamoy nagbuhat aning Biblia, pero tanawa, gisagpa-sagpa mo sa mga nahisulat sa Biblia. Kung imong tanawon kini, Brother Ramon, mahangpan na nimog masabtan nimo ang kamatuoran sa pagkakaron. Nga bahin anang mga butanga, nga ang mga patay wala pa dito sa langit, kundili sila naa pa sa ilang mga lubnganan. Kung imong basahon ang nahunang Tesalonika, Kapitulo 4, versikulo 16, nag-ingon batod pa din nga kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay, tanawa, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo, sila muuna sa pagpamangon. Nganong wa man ni makaadto lagi sa langit? Nabalikan na mo lang ni Kristo, mamangon sila og una. So meaning ang mga patay karon naa pagyud na sa ilang mga lubnganan.
Tanawa ang Juan 20:20 Juan gisgutan sa Juan 5:28 ug 29 nag-ingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Kinsa maning naas mga lubong ay aba ang mga patay. Managpakabati siyang tingog og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi og ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Brother Ramon, uban sa na naminaw karon, gamaturan kining inyong gipamatian ug dili tinuod nga kamoy mo nagsulat sa Biblia, kay ang Biblia gituga gimugna kini sa Dios aron ang tawo matudloan, mabadlong masaway ug mamatuto diha sa pagkamatarong. Og tugot ni Brother Ramon nga ang kamaturan nga inyong nadungog ug nabatian karon magapabilin sa inyong mga hunahuna ug kasing-kasing ug ang pulong sa Dios inyong dawaton ug inyong kinabuhian. Diin ang pulong sa Dios mauman ang ikaluwa sa atong mga kalag. Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Busa ang pulong sa Dios dawata kini kay nagdala og kaluwasan sa atong mga kalag. Brother Ramon, uban sa tanang naminaw karon, atong hatagon og mga dugang pagpasabot sa nakasabot nanyong mahuna-huna si Brother Isao. Brother Isao. Okay, daghang salamat Brother John sa dili patamhatag og dugang pagpasabot sa pangutana ato sa ani nga hatagag pagtagad ang mga napuno nga mensahe. Niya si Brother Gene Reyes, mayong gabi sa tanan naminaw. Niya pod si Brother Rodilmar Romol Undi, mayong gabi. Niya pod si Sister Bia Dilao from Pasig City. Good evening mga brad. God bless po sa lahat na nakikinig. Niya pod si Sister Florida Sigarino. Mayong gabi ninyo Brad John og Dungisaw, Brad Libby. Daghan gyud kayong salamat sa inyong pagbudlay sa pagsuporta sa pagserbisyo sa 5 ka gabi nga lamay sa namatyan diri sa Tambungon. Hinaot nga ang Ginoo magpanalangin sa kanunay sa inyong pagbuhat sa pagministeryo. Okay, daghang salamat Mads, pero sa tinud-an lang gyud Mads, ato man ang obligasyon unya makaya pa man sa lawas, bisag kapoy na layo pa, mag-ulan pa usahay atong masugatan, pero dili na igsapayan kay kanusa pa man dayta magpakita og buhat nga ikahimuot sa Ginoo. Karon man mga buhi pata kay igkamatay na nato, wala na. Pero kung nagpasalamat mo nga gitagad mo namo sa inyong paghangyo may tungod sa patay, kami pod nagpasalamat nga wa gyud mininyo pasagde nga inyo ming gisuportaran sa among panggasolina. Salamat. Niyasab si Brother Juderich Mulihon ditoy. Good evening mga pads. God bless. Oy, salamat sa pagbiyo pare dong. Niyasab si Sister Via Dilao. Shout out po sa lahat ng Seventh-day Adventist sa Anapog Church. Niyasab si Brother Juderich Mulihon ditoy, watching from Tagasa SDA Church. God bless everyone. Tagasa ron dia pare dong. Kumusta lang muntanan dia? So nga ta mga kaigsunan o mga kaigilaan sa paghatag o dugang pagpasabot sa pangutana, bahin ining pangutana nga gipadangat dinhiya sa atong programa. Kabahin ining naghisgot lagi siya o nagsigi daw ta og pangdaot sa RCC or sa Roman Catholic Church. Kadaghan na nato gisubli-subli diri mga kaigilaan o mga kaigsunan nga wala ta mohimo og pangdaot. Siguro alang sa inyo nga wala mo mahibalo sa tibok istorya niining atong programa, makahuna-una mo nga nang daot ta. Pero honest to goodness mga kaigsunan og mga kaiglaan, dili kami ang nagbuhat sa mga topiko nga atong paghisgutan dinhiya sa ato ang programa, kundi kamo nga mga nangutana ang naghimo og topiko dinhiya sa atong programa, hinungdan nga dunay mga butang nga atong mahisgutan dinhiya, nga duna sa mga butang nga muraba og mahuna-hunaan sa ninyo nga pagpangdaot. Pero sublion ako,
wala mi mangdaot dinhiya kundili igo rami nga nagtubag sa inyong mga pangutana og ang tubag gisumala na gikan sa Biblia sa kamatuoran. So karon sa sumpay nag-ingon nga wa mo'y utang kabubuton kay kini ang nagbuhat lagi kuno sa Bible ang Roman Catholic Church. Ato naman nga nabatian kaganiha nga kung ato nga basihan ang balaan nga kasulatan, dili ang Roman Catholic Church ang nagbuhat sa Biblia kundi ang Dios mismo, mga kaigsunan og mga kaigalan. Although kung atong tanawon ang history, dunay participation ang kini ang gitawag og ang Roman Catholic Church. Pero naibalo ba mo? Out of 40 plus nga nag-compile niining Biblia, duha ra ka Roman Catholic Church ang nakaapil niini nga pagbuhat, mga kaigsunan og mga kaigalan. Og ang participation niini sa Roman Catholic Church, ang pag-divide ngadto sa text og ang pag-divide ngadto sa chapters, mga kaigsunan og mga kaigalan. Mao na ang ilaha nga presentation. Pero nun ka moingon og nagbuhat sa Biblia, wala na kini ang pamatuod bahin niya ng butanga nga ang Roman Catholic Church ang nagbuhat sa Biblia, mga kaigsunan og mga kaigalan. Kaya nga naman, igo ra nga ni participate ang Roman Catholic Church sa pagbuo sa gitawag na natog Bible sa atong kapanahonan karon, libro na. Kay sa una, mga kaigsunan og mga kaigalan, ang gitawag og balaan nga kasulatan dili ning libro nga atong makita nga Biblia, kundi basahon nga linukot pa, mga higala og mga igsoon. So karon atong makita kung tanaw nato balik ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, imong makita gid niya nga nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan. Kung basahon nimo ang lain nga version, nagisgot na nga gibuhat sa Dios. Si kinsa ang nagbuhat? Ang Dios. Nganong karon ang mga membro sa Roman Catholic Church mo-claiman nga sila nagbuhat, nga kung atong basahon ang balaan nga kasulatan, ang nagbuhat ang Dios man, mga higala og mga kaigsunan. So ato na nga tinanan, kung ato nga tanawon, nagisgot ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ikaw nga nagkinabuhi nining kalibutan na karon, kung gusto kag kabag-uhan o kausaban sa imong kinabuhi, imong kinahanglanon ang balaan nga kasulatan or ang pulong sa Dios aron sa pag-usab o pagbag-os imong kinabuhi. Kaya nga naman, ang pulong sa Dios, mga higala og mga kaigsunan, mutudlo sa tua, magtulid sa tua, magbadlong sa tua og labaw sa tanan, magmatuto sa tuas pagkamatarong, mga kaigsunan og mga kagilaan. Hitiman nga ang gituga or ang gibuhat sa Dios ang tibuok nga kasulatan aron kitang tanan matudloan. Doon na rabay mga tao karon sa ilang paghuna-una nga wala na ang daan nga tugon kay bag-ong tugon na ta. Pero tuman na ang gid nato, mga kaigsunan og mga kagilaan, nga ang gitudlo sa Dios the whole Bible, ang tibuok nga kasulatan, dili kay katungara. Sungad to ta sa sumpay sa pangutana niya nga nag-ingon siya, dili ra ba gyud mo motuo nga ang mga patay mo atos langit, asa man ninyo ibutang? Natural higala, natural mga kaigsunan, nga ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, dili gyud motuo nga ang patay mo atog langit. Kay nga naman, ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist gibase na kung unsay mabasa sa balaan nga kasulatan. Lahi sa ubang pundok nga magbuhat-buhat lang og pagtulunan nga supak og wala na gitudlo sa balaan nga kasulatan, mga kaigsunan og mga kagilan. Kung atong tan-awon niya mga prueba ngano nga ang mga Seventh-day Adventist dili mo tuo nga ang patay mo adtog langit, tungod sa rason nga ingon ani higala. Kung atong tanawon og basahon, sukad sa sinugdanan or panahon sa pagbuhat sa Dios nining kalibutan na, mga kaigsunan og mga kaiglan, lakip na ang tao, giingon ani sa Dios pagbuhat ang tao. Kung atong tanawon, Genesis kapitulo 2 bersikulo 7 nagingon, o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta kalom. Unsay gihimo sa Dios, mga kaigalaan og mga kaigsunan? Giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Diin gikan ang tao gikan sa abog sa yuta. Muna atong hinungdaman
bisan unsa nga profesyon or unsay imong naabot nga kabtangan dinhi sa kalibutan, ayaw kalimti mga kaigalaan og mga kaigsunan kung diin tagikan. Gikan ra kita sa abog sa yuta. Nan kung atong padayonan nagingon, og gihoy pa niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininawa sa kinabuhi, og ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Kung atong tanawon, ang gisgutan niining basahona, ang gitawag og kalag kitang mga buhi. Pero kitang mga buhi karon nga wala masayod sa pulong sa Dios, naguna-una nga ang gitawag og kalag kadtong mga nangamatay. Samantalang ang gitudlo sa pulong sa Dios, ang gitawag og kalag kitang mga buhi. Nagpasabot ni mga higala og mga igsoon, hinungdan nga ngano ang atong huna-huna nahimo nga ingon ani nga naguna-una ta nga ang gitawag og kalag mao tong mga patay, tungod sa rason nga kitang mga taong buhi karon nakulangan ta sa pagsusi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kung gihimo pa nato ang pagsusi o pagtuon sa pulong sa Dios, dili mo sampot sa atong manauna nga ang gitawag og kalag kadtong mga nangamatay. Kaya naman, ang gitudlo sa balaang nga kasulatan, ang gitawag og kalag kitang mga buhi, mga kaigsunan og mga kaigalan. So atong nisayran nga ang tao giumol gikan sa abog sa yuta, dili gikan sa rasa sa unggoy, dili gikan sa liki sa kawayan, kundi ang tao giumol sa Dios gikan sa abog sa yuta, mga kaigalaan og mga kaigsunan. So kung atong tanawon, mo ni ang gisgutan nga ang tao giumol sa Dios gikan sa abog sa yuta. Nan kung atong padayonon, Henesis kapitulo 3 bersikulo 19 nagingon, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan niini gikuha ikaw timani. Tungod kay gikan niini gikuha ikaw, ang tao gikuha gikan sa abog. Nan kung atong padayonon, kay abog ka og sa abog ikaw mopauli. Unsay gisgutan? Kay tungod kay abog ka og sa abog ikaw mopauli. So kung imong tanawon, nagkahulugan ni kung diin tagikan nga tao dito usab ta balik or pauli, mga kaigsunan og mga kaiglan. Nan kay gibuhat man ta sa Dios gikan sa abog sa yuta, panahon og mga matay ta, mga higala og mga igsoon, mobalik ta ngadto sa abog sa yuta og dili sa langit. Mao na ang kamatuoran. Nan kung ato nga padayunan, mga higala og mga igsoon, kung atong tanawon, ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, mao ni siya nga ang tao, no? Ang tao giumol sa Dios gikan sa abog sa yuta. So kung imong tanawon, ang gisgutan, ang tao gikan sa abog sa yuta. Man kay ang tao gikan man sa abog sa yuta, kung atong tanawon ang Henesis kapitulo 3 bersikulo 17 a 19, imong makita nga nagingon, kay abog kagikan og sa abog ikaw mopauli. Nan mga kaigalaan og mga kaigsunan, panahon nga kitang tao mamatay, dili deta mo atog langit, kundi mobalik ta ngadto kundi tagikan gikan sa abog, mga kaigalaan og mga kaigsunan. Unsay rason nga no ang mga tao naghuna-huna karon nga ang tao mamatay moadtog langit? Ang rason mga higalag may igsoon, tungod kay ikaw kitang tanan nga naghuna-huna nga kun ang tao mamatay moadtog langit, ang rason niya na nakulangan ta sa pagsusi sa pulong sa kamaturan. Kay kung gihimo pa nato ang pagsusi sa pulong
pulong sa kamaturan, pulong sa Dios, dili maingon ani ang atong paguna-una nga ang taog mamatay moadtog langit kay naman ang gitudlo sa kamaturan sa pulong sa Dios sa balaan nga kasulatan ang taog mamatay dili moadtog langit kun dili mobalik sa pagkaabog. Nan kung atong punan nagingon, Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 20, kung atong tanawon, ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit, ang tanan gikan sa bug, og ang tanan mo pauli sa pagkaabog pag-usab. Kung imong tanawon, wag gyud kay mabasa nga ang tanan gikan sa bug, og ang tanan mo pauli ngadto sa langit. Kundi ang atong makita mo pauli sa pagkaabog mga kaigalaan og mga kaigsunan kay ngayon kung diin tagikan gikuha sa Dios panahon og mamatay ta balik ta ngadto kun diin ta gikuha mga kaigalaan og mga kaigsunan. Hinaot nga inyo nga nasabtan mga higala og mga igsoon ngano nga ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist dili mo tuo og dili mo tudlo may tungod sa taog mamatay nga moadtog langit kundili ang itudlo sa inyong mahigala mga Seventh-day Adventist ang taog mamatay mo balik sa pagkabog tungod kana sa rason nga ang taog mamatay dili moadtog langit kundili mo balik sa pagkabog mga kaiglaan ug mga kaigsunan sumala sa gitudlo sa balaan nga kasulatan. Ang amoa nga ingnon ta encourage sa ato ang tanan maura gid ni mga higalag mga igsoon sama sa inyong gihimo karon nga kanunay inyong gidumdum ang atong programa sa pagpamati niini matag alas 6 hangtod sa alas 7 himuan ni kanunay og labos tanan mususita sa pulong sa Dios mobasa ta sa balaan nga kasulatan kay nga naman ang balaan nga kasulatan mawang bugtong magtudlo sa tuas kamaturan. Ang balaan nga kasulatan mo'y bugtong makatudlo sa tua sa pagbag-o pag-usab sa atong kinabuhi mga higala og mga igsoon. Nan kung atong padayonon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ingon ani pa ang senaryo. Panahon nga Ginoong Kristo namatay og gilubong ngadto sa lubnganan mga kaigalaan og mga kaigsunan. Ingon ani ang nitabo, si Maria may ngadto sa lubnganan. Pag adto na sa lubnganan, iya nang naabtan nga dito sa lubnganan abli na ang tabon mga higala og mga kaigsunan. Sa diya ngayang pagkita dito sa lubnganan, wala na sa Ginoong Kristo. Nihilak siya kay nagtuo siya nga ang patayng lawas ni Ginoong Kristo gikawat mga kaigsunan og mga kaiglan. To make the long story short, mga higalag mga igsoon, kung atong tanawon ingon ani ang naitabo. Sa Juan Kapitulo 20, versikulo 17, nagingon, si Jesus mingon kaniya, ayaw na ako pagkupti. Panahon na ni nga, nagpakita na si Kristo ngadto kang Maria sa iyang pagkabanhaw. Ayaw na ako pagkupti, kay wala pa na ako makasaka ngadto sa amahan. Tanawa, hain ang amahan, tuwas gingarian sa langit. Unsa gisulti ni Kristo, kay wala pa ako makasaka ngadto sa amahan. Panahon nga namatay si Ginoong Kristo mga kaiglaan ug mga kaigsunan, wala siya ngadto sa langit, kundi tuwa siya sa lubnganan. Og kini nagkahulugan og nagpasabot nga kun kita og mamatay dili ta moadtog langit kundi mo ngadto ta sa lubnganan, mo balik kita sa pagkaabog mga kaiglaan og mga kaigsunan. Nan kung atong padayonon nagingon, apan adtoa ang akong mga kaigsunan og suginli sila nga musaka ako ngadto sa akong amahan og inyong amahan sa akong Dios og inyong Dios. Kung imong tan-awon, ang statement ni Ginoong Kristo nag-ingon siya nga wala pa siya makasaka sa langit. Panahon nga namatay siya, wa pa siya musaka sa langit. Tuwa pa siya sa lubnganan mga kaiglaan ug mga kaigsunan. Kaya nga naman kamatuoran kini nga nagpamatuod nga kun kitang taog mamatay dili ta moadtog langit kun dili mo ngadto ta sa lubnganan mo balik kita sa pagkaabog. Salamat sa iyong pagpaminaw. Wala naman tay oras o panahon alang sa pagtapos atong programa niya ang atong closing song maingon man ang atong closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita. Galangpanan ug maluluyan namong a Dios, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Tuguti nga ang tanan nga mga nagapaminaw mahayagan ang ilang mga kalag ug kabiga sa pagpangalaga diha kanimo.
Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa among gipangayo pagadawato namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kahanginan, Brother Isaw dito and my only daughter Alexa Jeham dito. Kining inyong ubos nga higala gigsuon, Brother June dito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.